Og karon mga higala dita maglangan niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Pader, I am your pader. Wa man si Father. Na ako na gilakaw, pero mubalik na ako no dayon. Mao ba? Paabuto na lang nato. Ah, sige. Ato ta sa may gruto magpaabot. Dinhi na lang good. Aron inig abot niya. Makita dayon nato. Mas tindot manggod sa may gruto. Naagitas atubangan sa mahal nga birhen. Basin pa day. Basin pa day panalanginan ta pag-usab. O makuanat ti kagbalik. Unsa? Hoy, Lulong. Tarungan ni mo sinultihan, ha? Ha? Wa pa bagay ka makakuha na kung lulunga ka. Nag-imagine na sa ni ay. Ha? Eh, di mo na mo ako pasabot, Lids. Hugaw sa di mo ganauna, ay. Ang akong ibasabot nga, basin pa di ay mauyab pati kagbalik. Nga, magkasinipot pa tagbalik ba? Nganong wa na magini mo klaro, ha? Ha? Nganong kuan pa magyud ka? Pero, nga ka to masabdayo ng imong ginauna nga, maoy akong gipasabot. Ang buti mo! Pauli na, koy! Oy! Watod ba na tos father, oy! Na! Nisirit og lakaw! Tamisa ni atong napalit nga lasones ringoy. Punan ni nato. Ay, sakto na na, Ping, oy. Mulagom sa be ng lansonis kadugayan. Na, tagka na gani kung nahuruto. Na napaganita din niyo na. Murag di na ni kaabot sa ato. Ay, sige kaon diha. Hoy, Ping, ibalik na imong face mask kay madakpan kag yun ron kung makitaan kag mananakop. Oo din, no? Gawas pa. Mas delikados virus kung dugayon ni mugtangtang imong face mask. Ibalik na dayon, Ping. O lagi. Ay, mamauli na ta kay murag naglain sa dakong tiyanda. Wa magud maglain mong tiyan. Naglain ang imong buot tungod sa silpon. He! Tana, mamauli na ta ba? Uy, hangyo ini, day? Gring, si Pader. Si Pader, Gring. Unya, Ping. Mudool ka? Nakakita na siya nato, Gring. Ping. Nilingiw ra dayon. Oh. Heta na, Ping. Mamauli na ta. Naglain na gyud pag-ayo akong tiyan, Ping. Diyos ko, nagkasalasad ko. Huwag kumutagad sa kong amahan, bisan respitar lang. Di na ni maayo. Bahala na. Mudoon na lang ko nila. Huwag na sila. Pas-pasok lang ka, Ping. Paspas ang bitaw ko. Tuon na sila. Daling mi palayo. Ikot gina. Maglisod ba dyan ko pagpasaylo niya? Nga naman. Ay, salamat Ginoo. Naabot na gyud mi. Naglain man ka na imong tiyan. Dito na tos pansayan. Oy. Nawa pag-abot gyud nato, Ping. Paugat gyud padre da. Bisag respeto na lang unta nimo. Mitagad lang gyud unta siya. Oh. Gisapot naman hinuon ko niya, Ping. Ha? Gisapot na gyud kong padre. Pari gud siya. Kusog kayo siyang muwali sa pong sa Diyos bahin sa pagpasaylo. Unya siya mismo, dili ka pasaylo nimo nga iyang amahan. Di ba ikaw may nag-ingon, Gring? Nga nakalitan lang siya. Nga wa pa lang siya makapangandam sa kamatuuran nga ako day ang tinuod ng amahan. Nga tagaan na ako sa kigayon kay bisag pare siya. Tao ra gihapon siya nga may ubos, masakitan, mapungot. Oo, lagi, Ping. Pero nihatag naman kag higayon. Ako ang patingali, Gring. Ay da, ambot, Ping, oy. Basta kay naglagot akong padre.
Oh, ako ni Pader. Nakalimutan dahil ka na ako, Pader. Wa pag gani ka makalarga. Di ba? Ganyan na magunog kang nagpaabot ako. Pader. Tao-tao dagi kong naghuwat ni mo. O sa montay ako'y kalagad ni mo. Nagpahibaw ra ko ni mo, Pader, nga nagpalayo na sila si Kuya Piping og nang milagring. Wa na sila sa ilang bay. O kung asa na sila, way nahibaw. Naibaw ko asa sila. Doon sa merkado. Ha? Nakita na ko. May mga bit-bit ng mga plastic bag. Sa ato pa, mangumpra. Way da nga malita, Pader? Or bag? Wa. Nagkasulti mo, Pader. Wa kay layo ra kay sila nako. Nakakita sila nimo. Wa kay layo ra lagi sila nako. Ah, Saman, mora na yung tuyo nako. maura to, Pader. Sige na kay idunap ko yung atimanon. Kadiyot na, Pader. Unsa man? Tamis ng lansonis. Oo. Pagkuha lang. Yes. Thank you, Pader, ha? Anong ka na raman? Pun Ha? Uy, sure ka, Pader? Sige, ha? Uy, murag nadaghan na na. Ibalik na lang akong uban, Pader. Hudan lang na tanan. Imun lang na. Saan na ba kay Tuyo ining lulong? Hello? Hi, Lids. Unsa man tay ato, Brad? Kuan ba? Naano sa ding imong kuan ha? Ha? Akong kuan? Klaro ra gud ang diretso ang imong tuyo. Ayaw na gud anong kuan-kuan. Aw, si Father ba, nagka-istorya na mi? Unya? Nasuryahan na nako siya, bahay nilang Kuya Piping. Unya? Katubang na sila si Kuya Piping og sinang milagrin sa ilang bahay. O lagi. Tiwasa na. Unsa may sulti ni Father? Nakitaan man ko niya sila si Kuya Piping nga nangumpras merkado. Okay. Sa ato pa, nangumpra na sila. Wa sila mo larga. Oh, mo na isulting Father. Okay. Maura na. Okay rin mong isulti ato? Unsa pa mati akong isulti? Wa makiklaro. Hello? Giputol? Unsa pa mati ang gipaabot nga akong isulti? Bahala siya. Naglagot na kaniya. Lagot kay ko, kuya. Okay ra kay buwag na masad mo. Ay. Panginom mong limonada, Uy, wow! Kalami na. Iinom ko hanang. Inom god. Sige. Woo, fresh na fresh. Uy, pag hinahinay lang inom, ha? Ay! Hinita na yan, eh. Napasok ko nila. Ingon ba ya kung hinay-hinay lang sa pag-inom, imog yung gitungab? Abim na ko bugnaw. Syaro naman sad. Uy, wag yung ka makabantay nga dili na bugnaw, lulong. Ang bugnaw long, paningto na ang pitsel. Gipaningot maguna. Wa. Unsaon naman na aron nga, napaso naman na imong dila.
Di na ka makakaon sa akong giluto nga putong pinalutaw. Ha? Na? Okay ra ko nang, okay ra ko. Pwede ra ko mukaon. Gamay ra ni pasok sa kondila, oy. Hala, no? Nami agi mo luto ng sa? Pwede na gud ka magtukod og kananan. Ako tingali imong number 1 suki. Di na lang kumusod anang negosyo, Lulong. Oy, di na lang ko maglabad-labad sa akong oo. Maayo! Maayo! Nagmilagring? Oh, Pipiping? uy, si Lida. Kadiyot, Lida! Naana! Kulbaan ka unsa? Naaday si Lulong? Oh, sud na, Lida. Nagluto kog puto pinalutaw. Naasag ko'y limonada. Busog pa ko nang... Di na lang kumadayon kay naamaday si Lulong. Nahibaw na maday mo about ni Father. Aha, kay nga naman di ay si Padre. Wa mo sultihin ni Lulong? Ganiha naman ka na siya. Wa gid siya mosulti ninyo nga mubalihin ang parokya si Father. Unsa?